Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali, apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang mga dapit nga duol sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang lumulupyo sa nasod o Ginoo. Gidugangan mo ang ilang kalipay. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tawo inig kating-ani, ug sa mga tawo inig bahin-bahin nila sa ilang mga inilog. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti, aron walay pagkabahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil. Ang buot kong ipasabot, mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa mo ingon, dapig ako kang Pablo. Ang usa-usab mo ingon, dapig ako kang Apolos. Ug may nag-ingon, dapig ako kang Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako kang Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kay ang mensahe maitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong nangalaglag, apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkandungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni Propeta Isayas, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudyo. Ang mga tawo nga nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta, sa kamatayon midanag ang kahayag. Sukad ni adto si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga, nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton.